Abdul kalagot kay paasa kayo na siya. Ay, easy lang na to. Kalagot kayo sa Abdul sa yung medium high. So, nakodong. Abay lo ka, paasa kayo ka. Ya, tama dyan na. So, continue. Gahulat-hulat ko niya, bullshit na. So, magtuon na lang ta. Ang saon na lang ning. Wala pa gani. Excited. Day 1. Magsama kayo. Kauay. Uy. Na. Ang saon ni. Pus kadugay ba magbangon ay kalagot. Ang saon ni. Ay. Wait lang pag. Uy. Ang saon ni. Ay, basic. Ay, kalagbo ang. Ah. Ay! Balik mo kay. Nako. Buang. Ay! Bullshit. Dito. Buang. Na-close na bu. Hey. Bullshit. Gikamangan lang ko. Kanya lang kasako ah. Ah naman ka eh. Ano man eh? Uy. Ay. Kaputot ba day na ako no? Hindi mo ko makakita. Bullshit. Saan day ni siya? Saan day ni? What is this? Leave this house. Magawa man jud ko kalagot. Bullshit. Hoy! Come me. Ay! Dagadang. Pagdali. Buang. Pagdali. Ha? Nagdula, manggod ko po. Yeah. Bullshit na. Wala pa gani. Uy, dagan. Sige. Puspus ko ni sa imaon niya. Ayaw paglingi, uyan. Gamay bikid, patay ka, no? Shit ka. Ay. Nako, basta gwapagok doon yun, pangitaon. Eh! Dong, white day, imong kambal dong, oh. Nako. Paasa kayo na. What? Dili dyan ako ni mapasar baka lagot. Sige man kung tago-tago uy. Kinsa day na siya kahadlukan. Joke lang, okay. Uy, pagdali. Buang. Pagdali. Putik. Hamang ka. Putik. Na. Di na jud kumudulaan ni bullshit. Yung ko baluan ni uy. Sige lang. Padayon sa magibati yan. Padayon sa magibati dong gang. Bullshit jud ni. Ha! Na. Wow. Kanipod ni si Granny, makalagot, kalit-kalit ng usol, bullshit. Anak kadayon yan. Saka, uy, nalawan man ka, abi ko gisog ka. Come on. Aka. Hoy. Uy, gagi, walay unod. Uy! Tago. Ay, wala wag gani. Oh, bullshit lang ka. I wanna see you happy. Ne. Mali pa yung unggoy.
Ako si Binsoy, ang unggoy. Naman ka, magpakita ka. Uy, sige, nansyalan sa ta. Da na ko'y labot sa imo ha. Wala ko'y pake sa imo gani. Come on. Uy! Bullshit, nasya. Paglingog ba? Tumukag lubot, bullshit. Paano yung pagkadungog na siya, no? Kung ako na lang okay. Uy! Tago! Putik. Naglawayaw na. Uy, pagpakita. Ayun. Kapangit po sa balay. Mga ganing bobo sa kayan. Okay. Ba! Hi! Long time no see. Bishit. Dapat di ka magpakita. Ay, nagbalik sa ako ano. Ay, bistiha ka. Dapat jud. Ano di? Ay, buang. Saan na ako na ilabay? Ano na ako? Mugmug. Pagbangon. Ay, wala man siya. Bungol man yata ni Bushita ni. Saan man ni ako? Paslak. Paslat sa imong git. Hoy, nagunsa man ka? Oy, nako, buang. Nagani ko, nako. Ayaw. Buta. Di ko kita. Ay, gasyong diha pa, Jud. Hindi lang, di makubuta. Mao nang naupaw na siya kay wala mas dali lang taman ni guwang bes dali ko smile. Nga Jud ay no. Ba! Uy! Kanay mong buhok niya wala na naon niya. Pag ay dapat kaning ka na ikon ako na sa imo. Na, bali-bali Jud na yung niya. Saan ako ni? Ilabay. Buang manawi, wala ko'y agianan. Biskot. Uy, buang! Pagkamang! Hindi ka OA ni Wian. Tanawa, bita ko sa inyo ha? Awa. Buta biya na. Kana yung buhok ko niya na. Maupaw nagsamot. Awa. Siya naglilabot, siya po nagkan. Atok dyan o. Uy, nako oh. Nakita dyan ko niya. Hoy! Kanay mong buhok, namuti na. Ay, na. Basi na naon niya. Ay, salawa. Kung saan day itong na mag-tutorial. Bulok. Ay, napag-tutorial da yan. Madunggan lang lagi na ako mong tingog na puslan man. Saan ni? Ay, liars. Tago. Hamang ka. Hoy. Magpamisik. Na. Katok. Hindi lagi ka kasulod. Nagani kay. Bakit nagani mong. Naman ka, hoy. Sige man kagtago-tago yan. Saan man imong nakuan? Whoops! Bantay-bantay. Uy, buwang! Magtago yan! Pagtago. Kita lagi kaniya wala na. Uy, buang, tagingan kong tago. Awa. Kita lagi ka, pistiha ka. Ano sa manin na lag? Bullshit na siya. So, umana day kong more test. Asa mani? Ay, I know. Balon ako sa pag-lock. Yeah, dapat kabalo jud ka yan.
Bulok man good ka ba? Wait lang. Ay na siya. Pababa yata siya. Uy, bulok. Sige lang kag tago-tago. Makalagot. Sige pod kag yaw-yaw da. Oh, shit ka. Nasa ka siya. Ay, buang putik tag. Ipot. Ga pa jud ga. Tapos i-close. Ay, utok ni mo. Di man siya masulod. Di man na siya masulod, bu. Di lagi siya masulod, ay. Bungol man yata na siya, uy. Uy, na siya. Uy, putik. Dagan! Mama! Pagdali yan. Pagdali, putik. Pagdali. Ara, Jod. Pagtago. Ay, putik. Pagdali yan. Pagdali. Ay, naku, kabwalok. Dito. Gasyong. Ay, buang. Balik to dito. Kanindot na sa akong cluster gay na nawan. Malanad na lang. Wala na siya. Nasaan ni? Ako dahil sa baba. Ay! Putik. Hi. Amingaw. So, kato day si Granny. Mukamang to. Kabalo to mukamang. Yeah, kabalo to. Tudlo. Itudlan ako siya. Itong... makabala ka. Uy, lagot. So, hi guys. For today's video is kanang... kabalik. Uy! Putik! Uy! Uy! Anak mo ito. Naniguang na siya. Okay, ay basi. Kalit lang na. Ano man yun? Bago na pod ning kwarto ni fish ko. Kasulod ka. Tabangan ti ka. Ayan oy. Asa day ni? Gasyong. Kung lang ko nakasulod. Taka na lang kong sulpot basi piling ko masunod. Uy! Ba! Kapangit. Ano ni? Uy, naman ko sa gawas. Nalagi ko sa gawas. Why? Ay, buang. Uy! Yeah! Kabalo na ko mo, Agi. I know that. Igat-igat lang ang balaan ni mo, gani. Kabalo ba ka nga? Di magdugay. Wala na kay. Ilang kawatan sa... Kana, bugo man si Granny. Di ka ba lumangita? Puslan man. Mamunal. O ba dyan buot? Adi na ako magsaka. Uy, madlok. Madlok na ko. Nalawan, manday ka yan. Dapat di dyan ka magpakita yan. Iduhap na. Tago dayon. Manday siya, no? Ay, di na ko siya makita nga. Kita ka. Madunggan pa lang sa pikas. Pantrapika. Oy, like ko. Uy! Shit! Masneya! Bungulan ni Granny, uy.
Sulod, sulod, sulod! Ilak dayon, ilak. Nice. Nice ka dyan. Ganun, basic. Bulok. Matay na unta ka, Granny. Matay. Matay na. Sino mga kon, uy. Kaya na po maglakaw. Magkuan. Pantropiko, pantropiko. Sa isang pantropiko. Huwag mo lang makita ka. Saan man ni, uy? Siya lang diba isa? Kaya, uy! Bullshit. Uy! Na! Okay lang kaya? Okay lang. Ay, putik! Ba! Pangit. Pangitan niya, uy. Magkuan. Ano mo? Because... Wala. Bullshit man si Granny, uy. Yung sound ito. Mabalik na po tong kuan. Mabalik pa to akong iyang feelings. Ka-OA. Nantay ko ni. Para asa man ni, uy. Kani, Nasa ni? Ipuspos sa iyang dagway. Umasa sa paniniwala. Pagbangon na diba, day. Granny. So, kasi na data. Ay, kahadlok. Ako lang ni. Ay, ako lang ni. Granny, yes, daddy. What if mag-apa si Granny? Granny, come here. Can I see you? Pa-uwi. Dami kayo ka ipuspos. Kanay mong dagway niya. Ipukpuk dyan ako na sa imo, ha? Wala tilang dyan. Malagot ko, Granny. Kay ka na. Kanay mong buhok ko niya. Wala na'y mabilin. You know? Oh, you know. Kanay mong buhok lagi, Umawala na. Awa lang. Wait lang. Bullshit. Pagdali. Pagdali. Kaya pasudlo na to si Granny na pod. Inalagot na ko sa iya, ha? Kain na. Puslan man si Granny. Tuutob to, ha? Puslan man si Granny. Uto-uto man. Masing ansaon. Pagdali. Close na yun. Bulok. Ay, wala na. Buang. Pagdagan. Wiyan. Ay, gang. Bullshit. Puslan man si Granny nga dumang saka. Wait lang. Kasi mag-ado siya. Kabalo na ka kay Granny. Muapas man. Kabalo ka. Kakita man siyang guwapa. Nye. Uy. Kalit-kalit lang magsulpot to. Nasa daw nila siya nag-diray na lang may taman ka ay. Mananghid na dahil. Wala pa ganin na pasar. Kay ka. So, kabalo na dahil kung duwaan yung feelings. Ay! Uy, gasyong. Duwaan yung feelings. Giduwaan ganyan akong feelings. Scorein lang ko ni sulpot. Kung saan man yung picture niya, labay ko ni. Why? Bullshit. Kung day 5 lagi niya, ipospos. Ay, day 4 pa day. Basta day 5, di na ko. Ay, basta. Ay na, i-day 5. Patya na lang ko, Granny. May pa. Kaya kung pasakiton ko ni mo, kanay imong buhok ko niya, wala na. Ina ko nadlok ni mo, Granny, uy. Ako madlok ni mo. Kaisog na ako. Wala pa ko kagig kari sa pikas ba? Kasi nga. Ay, banyo man di ay. Wait lang, nainitingog. Piling ko, akong dugo. Tulog balik OA. Lagi siya, bungula, uy. Wait lang. Busog naman. Oops! Hi! Kanay mong buhok niya na ipuspos ka na sa imo. Una lang jud ko'y bunal. Ang man, mahadlok man ko. Bunalin ni nga ko, bunali. Okay. So, di na ako giulat si Abdul kay. Wala na ako giulat si Abdul kay. Asa kay to. Wow! Padugay ni Granny mula ka, oy. Mag-ango.
Sa man gibuhat ni Granny, di naman masulod, oy. Sabi ko, nakakita na siya gwapa, di na siya magawas. Ano day na Granny? Hi, Granny, wala pa ko kasulod. Wala pa ko kaagisag sa baba. Kay ikaw may mugukod. Bushita ka. So, asa man ka? Come here to baby. Come here. Bushit. Sulod. Buang na buhi. Bullshit na kuratan. Buyan man ang cellphone. Okay, last na ni. Because my auntie is suko-suko to me. Tapos kani si Granny, kalit-kalit lang og sulpot. Wala pa ganita nakaandam. Sulpot na, makalagot. Ana dayon. Wala ka. Dang. Kabalo ba ka nga gwapa ta? Gwapa day ko ako lang day. Wala ka impit kay pangit man ka. Isa man si Granny, uy. Balik ta. Kaya wala ko ganahan siyang dagway, uy. Paulit-ulit na lang. So, sa sunod magdula ko, Granny, ko nang ma-escape na nako kay kapoy mag-ano kay Granny, uy. Kapoy mag-ulat sa iya, ha. Okay? Pila na ka minutes, ha. Ka-nervyusan mo yan. Di pa dapat isog ka. Oh! Kanay mong buhok ko niya. Kulang pa na. Makalbo na niya. Nga. Kalagot. Iguang. Mau bitaw na. Dapat mo smile ka, Granny. Kay dili kay. Ay, naku. Awa na. Niguwang na ka. Mau day, Granny. Kay bulok. Naku. Bitaw. Kanay mong baba. Kabalo man jud ko nga lami ko, Granny. Kabalo man jud ko. Kabalo man ko, Granny, nga lami ko. Saka, uy. Oh, mong picture. Pagdali, Granny. Pagdali. Putik. Uy! Ha? Masunod ito. Masunod. Dawi lang ko kay masuk man sa babili lang. So, gawin na. Wala na. Patay na ako. Ihulog na ako ni Granny. Ay! Gosh, Alay! Hindi na ako magsinggit ko. Uy, ayaw! Ah, ito kon. Bisag pa lang. Oh. So, hanggang dito na lang. So, kisa man na. Uy, kalit-kalit lang po na si Kon. So, hanggang dito na lang. So, nanapod ni si, Teddy Bear niya. Magkuhan, liwat kay Granny. So, mauna to guys. Bullshit na. Balik lang ko sunod. Escape na ako na. Kalit-kalit lang sulpot. Bullshit na. So, hanggang dito na lang tayo. So, mauna to guys. Babush. I love you guys.